Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Chinky, 25 years old. Minyo, apan wa pay anak. Nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagsigi og pasar-pasar sa kaon. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghita po. Pa, ako nalay pangugasan ng mga plato diha. Paway lang sa kaw. Gikan pabaya kang nanguma. Jenke, anak. Ako na lang gud ini. Unahan lang nang imong assignment diha. Kaya raman gud din ako. Papa, uy, sige ra, Koy. Pwede raman ko to na akong balikon, Koy. Sige. Di mangyod ka kakapugngan. Lucio, maayo ka ni Ana Day ka. Mas maipod nga makapahuway ka. Kainit ba yung taon kaayo? Ay, nabala ka gyud kay kunimo siyo. Moapas na lang gani unta kunimo sa uma. Ayaw nagkabala ka, Marcela. Okay ra ko. Maong ayaw na lang kog apasas uma. Kay init na ba kaayo? Mas ako'y nabala ka nimo kay high blood baya ka. Dugay lagi sa papa, ma. Bitaw anak ko eh. Nabala ka gyud ko ni Papa nimo ay. Sa nagudrong orasa. Mauli naman unta ron siya kay ting paniod to na baya. Nang! Oh, Namo sila! Nang! kinsa ron? Natuwayo si Nilusyo sa upahan! Kay Giatake! Oh, hala, hala. Mawa na si papa. Nabala ka ko para nimo nak. Kinsa naman lay makasuporta nimo sa imong pag-eskwela. Wa naman si Papa nimo. Dili man pod kaya nako nga mo pa eskwela nimo nak. Kay panglabada ra man gud nga akong panginabuhi. Mag-working ko, ma. Naman ko'y kailangan nagtrabaho sa food catering. Masuhay ko apply. Unya kaya ra ka na nimo nga mag-eskwela ka samtang magtrabaho. Kaya ra lagi na ako, ma. Maong ayaw ka pala ka. Jinky, ako nalay panghipos ang mga plato diha. Time para good. Nakakaon na ba ka? Palagi. Ganihara jud kong kigutom ay. Pero unsaon masab na ako pagkaon nga daghan pa man kayong tao ko. Mag-serve pa baya ta? Unsa? Kaunsa eh. Alas 2 naman gani oh. Hindi rin ba na maayo? Malaki, uy. Ganihara jud ning nagsakit akong tiyan ay. Nagsige nagdaguok sa kagutom. Ako bitaw no. Miilog na kog kaon ganiha kay di na makayo na ako eh. Gutom na gid kayo. Usa ikaw. Igi na pirmiha kay na. Makaulsir ba na? Unsa? Lisod ang among panginabuhi sa bukid. Ilabi na nga namatay ang akong amahan. Mong nakahuna-huna ko nga manarbaho na lang samtang nag-eskwela. Sa akong trabaho, dili gyud malikayan nga mapasran ko sa pagkaon. O gani, bisan sa pag-eskwela, may mga higayon nga awahin na kay kung makakaon tungod sa kabisi sa mga activities. Miabot ang higayon nga magsige na og hapdos ang akong tiyan. Nadaanan ni na akong gipati hangtod nga nagka-graduate na ko sa college ug naminyo na. Unya, Noon sa makan?
Nagsige mo kaghikap na naimutian. Haptos naman po niya akong tiyanan, uy. Ganihan dyan ni ay. Mao na. Hawd ka mong kayong mukhaon mangga. O ganina, pati ni mong kaon. Halos wala ko ni mo binli. Wala gikag na nga. Daan saon, uy. Dugay na ba kung wa makakaon og mangga? Kusog na sabgod ko mukha og mangga sa una. Sa dihang nag-iswela pa ko. O nga sa sunod, ayaw na pagkaon og bang aslom. Sige na, pagilis na. Pa-check up ta na. Hyperacidity kini imong gibating pagpanakit karon sa imong pagsigig hilab sa imong tiyan. Mao ba, Dok? Ayaw ka balaka kay naaray mga tambal nga imong tumaron. Pero dok, daghan na ba ni siya nakaong bangga ganina? Ay sus, mao di ay. Busa, likay na sa pagkaon og mga aslo, misis. Okay, Dok. Salamat. Oh, kumusta naman imong gibati, Jinky? Okay naman ko, ma. Nalanggi mga hikayon nga, musakit na sa mga akong tiyan. Labi nagmakainom kog soft drinks. O baka, motoslop kog suka. Muhilap kita yun ng akong tiyan. Ay, kung mauna, likayin na gyud na anak. Ma, Hmm. may hikayon ba ya nga? Kung mag-CR ko ba? Ito man ang akong hugaw. Unsa na? Gi- Han! Han! Oh, sama ka? Sakit sa akong tiyan! Ano ka? Sakit bangga? Sakit kayo akong tiyan! Unsa? Ingon sa way kabutangan sa kasakit ang akong tiyan niya itong higayon na. Busa, gidako sa kumbana sa ospital ug nasuta nga ulcer ko nung akong sakit. Dugay ko na ning gibati ning akong sakit sa tiyan ug wa ko magdahom nga ingon ini di ang mahitabo kung pasagdan lang. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kining sakit nga ulcer, may kalabutan ba ni sa akong pagpasar-pasar sa kaon sa batan-on pa ko? Pero dugay naman to. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor nga nag-check up na ako nga hyperacidity ko nung akong ibati. Kining hyperacidity, mao ba ning sinugtanan sa ulcer kung pasagdan lang? Unsa man pud ang kalainan ining duha? Ikatulong pangutana, unsa man pud ang mga pagkaon nga gidili aron paglikay nga dili ma-trigger ang akong gibati? Ikaupat ug katapusang pangutana, may kaayuhan pa ning sakita? Kinahanglan ba ning operahan ng ulcer o madalang nagtumaran og tambal? Unsam sang tambala? Palihog, tabangyo ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Chinky. Mayo nga daw mga suking tig paminaw diri sa tong programa kini nga akong suliran. Anan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related yung mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayong padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o rebas mambuatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, there are no status quo and nobody is good at everything. Mao gyud, ha? Panahon-panahon na ni bay. Napakaron sa ibabaw, ugma, naano po ka skilled tingali o sa ubos, no? So, wala nang the melodrama of human life. May kasi Dr. Butch alis na mo speaker sa among klase sa UP Masteral sa una. Ang gulong ng palad ano na atong kinabuhi, no? Di ta perming na si babaw. Say na patas kilid, say na tas ilawom. No, say mo balik na puta si babaw. Ang ato bataran po karalawa, si Jinky, 25 years old, Minyo, lo pay anak, tagaliluan Cebu, punto medikal, no? Yung problema ganyan, nagbati na sa programa, pasar-pasar batos pagkaon, pasar-pasar mga Jing sa pagkaon, sagwa gay sundan kayo. Ngayon sa may mga tagaliluan, mga Compostela, mga paradyang pamilya sa Compostela, mga tagaliluan, ano ko minumduman mga tagaliluan, si Winnie Baltonado sa Banawa o sa Tuburan, na mga parente ni Dr. Pete Siliona Kausin sa Barili, si Nida, si Glorin, si Maika, Anilo ug Teresita, yung mga igsoon nga si Nati ug si Nancy, nga mga parente nga si DB Reggie Wilson, Dr. Marinas and family mayong pagpaminaw. Okay? Sa paning uban, mga Knight of Columbus da sa Lourdes Parish Church, Tony Tabar, Rebecca Tabar, Ernest Intuso, Bernadette Intuso, Brad Leo Lauron, si Lucy Lauron, sa Punta Princesa, no? Norma Paradyang, si Pridi Numing Kabatingan sa Kabadyangan, no? Mga taga Bilong-Bilong Danau City, no? Mayong pagpaminaw. Amigo ni Eric Espina, si Anthony Magunsa ba niya siya? Magunsay sa Negros Oriental Broadcasting Corporation, no? Ilang grupo dia, mga kwan. Okay, mga taga Maayo Hospital, no? Salamat kayo ninyo, taga Maayo Hospital, sa pag-regular ni Dr. The late Dr. Roland Siliona, no? Janet Trump, si Rio, si Altia, o si Lucia Cinco, sa Midsayap, Cotabato, no? Taga Midsayap, Cotabato ni siya. Thank you very much. Og Inayagan Dam Site, Joseph Tisan, Lialin Rabanis, Julius Barili, Winnie Huros sa Pinamungahan, Liserio Galolo sa Cagayan de Oro City, Inoperio Lim sa Inabanga, no? Permi na tong mag-chat na ako, no? Kasing uban mga Tagalantawan, San Fernando, Cebu, na nakita na gud ako ang yung mga ngan Alcosiba Pamilino, Nina and Genevieve, Nanay Diding ug Crisio, mga Mabanag, mga Ginelsa family, si Joey, si Usion Ginelsa, Adela Chan, Nanay Luz Bastatas, Jilly Alguso, Pabling ug si Tita, Satori family, Embalsado family, og mga sadya sa Panadtaran, no? Panadtaran, mga apo ni ng Sidis ug Berto. Taga narabaan no? Ako lang ni basahon na. Ani, Alice, Ruby, Rene, Lala, Cludo, Junior, Mitos, Nida ug si John. Mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si Jinky. Pasar-pasar sa pagkaon ng problema ni Jinky. Way sudan, Jink, kaon. Way sudan nga nindot. Anyway, importante nga na suda tuntian kay ato ba yang istomago di ba ni mohunong og galig bisag naay sod or way sod. Unang pangutanan ni Jinky, kining sakit nga ulcer, may kalabutan ba ni sa akong pagpasar-pasar sa pagkaon sa batanon pa ko? Pero dugay naman to. I do not know how dugay. 25 yung edad ron, Jink, no? Possibly, no? Mag-hyperacidity man ni siya, no? What can trigger man na yung hyperacidity? Mana, pasar-pasar sa pagkaon. Nga kining kanang wa say gayon ba time ka cause ni siya og heartburn kay murag burning sensation sa imong chest, no?
heartburn ng tawagon kay hyperacidity ni siya. Ka napagalit po to'y gitawag na to GERD, kining gastroesophageal reflux. Ano mo balik ang imong pagkaon, mo regurgitate backward, mo kag makuan og aslom no sa upper abdomen ni siya, ma-feel nimo. So kung tubag yung nan pangutana, posible. Kaduhang pangutana, matod sa doktor nga nagpa-check up nako nga hyperacidity. Ang akong gibati. Ang kining hyperacidity mao ba ni ang sinugdan sa ulcer kung pasagdan lang unsa man pud ang kalainan ining duha. Ang hyperacidity daghan kayo og acid ang imong stomago for some reasons, na stress ka or mao na irregular ang imong food intake. Ang kining giingon nimong ulcer ba to? Ano sa to? Ulcer na nagaskas dan ang imong tiyan diha kay sige galing ang imong tiyan way sud way padding nagaskas hantod nga mag-bleeding. So ang remedyo niya ni avoid nga kuan kag mga pagkaon nga maka-trigger niya aning gitawag na tog hyperacidity unsa man kining mga fatty foods no overeat ka unya dili sakto nga panahon unya kining ang imong ginakaon kanang sobra ka spicy no sobra ka spicy so unsa may imong angay kanon or unsa may angay buhaton avoid trigger foods katong pahinganlan. Don't overeat. Avoid late meals, no? Kanang nga sabi ta dayong tulog kaon na kag daghan dili maayo. Unya kung na kay habit nga kusog ka mo inom og mga caffeinated drinks, minus og alcoholic drinks. Ang ako recommend tambal ani no? Itong mga proton pump inhibitor, mga omeprazole, mga itong hinumduman, may lantae, calcium carbonate, mga antacid. So mao nay tambal ni ani no. Sunod nga pangutana, unsa man pod ang magkaon nga gidili aron paglikay ngani maka-trigger ning akong gibati. Mao tong giingon ako, avoid overeating, nga late time nga eating dayon katulog kay ma-overwork ang imong tiyan na natulog ka. Avoid late meals wear loose fitting ng luag, adjust your sleep position ang nindot nga sleep is magtakilid ka sa ayaw pagtulog nga magkulob kay makompromise ang functioning sa imong heart. Ikaw pa ko tapos ang pangutana, may kaayuhan pa ba ning sakita kinahanglan ba ning operahan ang ulcer? Depende sa discretion sa imong attending gastroenterologist. Kaya na naman tayo gitawag karog endoscopy, ma-visualize ang sud dito sa ilawom kung say kahimtang madala pa ning tumar og mga tambal. So mga tambal akong gipahingalan mga omeprazole o Nexium. Mao na yung mga kuminduman. Mga acid, may lanta, calcium, Crimalin, Crimil-Is. So mao na yung mga but proper guidance by your attending gastroenterologist. Di po pataka pod kay so natay akong balikon endoscopy nga mo visualize sa kahimtang dito sa ilawom sa imong tiyan kung unsay kahimtang. Onya, from the result of the finding of the endoscopy, mag-guided ang attending doctor of what is the next thing to do sa imong condition. So takasabot ka sa akong gi-explicar nimo Jinky diya sa liluan ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, akong partner Attorney Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Magpasalamat kami sa pirmi ninyong pag-patronize sa atong mga Arimen program, number 1 radio drama program 2025 nationwide. I-acknowledge na. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production, Santa Radio mo nationwide tatak arman. Daghang salamat ug maayong